Tinuod, life is hard, so we don't make it harder. Maing adlaw kanatong tanan mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ako si Reverendo Jory Laparan, usa ka diakono dinhi sa Archdiocese of Cebu. Magdungan kita ni ining pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw, ang simbahan nagsaulog sa piyesta sa pagbisita ni Santa Maria ngadto sa iyang ig-agaw nga si Isabel. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, diha sa pagbisita sa tong mahal nga inahan, diha kang Isabel, ang iyahang pagbisita nagdala kini og dakong kalipay ug kalinaw. Diha kang Isabel ug Zacarias. Ug sa dihang iyahang nabati ug nadungog ang pagpangumusta ni Santa Maria, ang bata nga iyang gisabak miulpot sa dakong kalipay. Mga igsoon ko na ni Kristo, ang pagbisita sa anak sa Dios dinhi sa atong kinabuhi magdala kini og kalipay, kalinaw ug kahupayan sa atong kasing-kasing ug hunahuna. Ug mao kini ang gibuhat sa atong mahal nga inahan, ang pagdala sa Dios ngadto sa uban. Ug kining gibuhat sa atong inahan, mausab kini ang atong dakong misyon sa simbahan, ang pagdala sa atong Ginoong Hesus ngadto sa uban. Atong dalhon ang Dios diya sa atong mga silingan, sa atong mga barkada, sa atong mga paryente, sa atong mga higala ug labaw sa tanan diha sa atong mahal, sa atong pamilya. Aron sila madasig ug ilaha usab nga masinati ang presensya sa Dios diri kanato. Dili unta kita mo bisita aron lamang magdala og kadaot sa pamilya, pagguba sa relasyon sa atong isig katawo ug pagguba sa dungog sa uban. Instead, atong dalhon ang gugma sa Dios ngadto sa pamilya. Kay ang pamilya nga naay Dios aduna gayoy kalinaw ug kahiusa taliwala sa mga problema ug mga pagsulay. Tinuod, life is hard, so we don't make it harder. Sangpit kita sa Dios ug atong ablihan ang atong kasing-kasing ug hunahuna aron sa pagdawat sa Dios diri sa atong kinabuhi. Papuy-on nato ang gugma aron kita makahatag og gugma ngadto sa uban. Makaboton unta kita og samang hiyas sama kang Santa Maria sa pagpaubos ug sa pagkamaginhatagon sa kaugalingon, sa pag-say yes to God's will, sa pagsunod og pagpangalagad sa atong buhi nga Dios sa tibuok natong kinabuhi. Amen.